Wow, ninduta yun sa kong gloves, oy. Makapractice na dyan ko boxing ba? Kay gusto na ko sundugon ni si Manny Pacquiao ba? Kaya hawag mo boxing bay. Luoy kay mga dagko oy. Kipangulata na niya. Maong mag-practice yung kong maayo. Para mahawag ko ba? Mapariya ko niya. Dito ko sa unahan be. Mangita ko ka-praktisan. Ay, dirian na lang ko oh. Kay nay kahoy. Maon ako praktisan. O din ako sumbang-sumbagon og maayo bay. Una-unaon ako. Maon akong kalaban. Para mapariya ko ni Manny Pacquiao ba? Sarog di ko mahawad ani nga. Kahoy na ko praktisan. Magsugod na ko be. Ya! Ha, kusugan na ako kumoy. Grabe sa akong kumo bay. Makatumba na naglima ka tao. Pati kabaw siguranan. Impas ka. Kaning kumuha lagi na mo champion na diba? Kay kaparehan na ni kami ni Pacquiao. Kay uyo kong kahoy. Wala na kung sa manas birto dira ba nagsumbag-sumbag lagi si kahoy. Basing boxingero ni ba? Siyara pa dyan isa bay, wala pa dyan si kauban. Ay, basing nag-practice ni siya kamusundog siya Manny Pacquiao ba? Wala kusuga manang birto ay. Uyog-uyog kong kahoy oh. Hala, kung ako na nga masumbagan na ni, matay wingig-wingig siguro ba? Tupod mag-practice mo kong boxing kay musundog kong Manny Pacquiao. Nangita ko kahoy. Papo diri okay ni kahoy, diri na lang ako mag-practice sa boxing bay. Kanay, kustingan ko nagsumbag kung gahit dyan ko, mukuyog man doon ni kahoy ba? Okay, sakita. Abi na kung mauyog ang kahoy ba? Inanglan yung siguro na yung gloves ba? Ay, tama. Naam na ito yung gloves si Berto rin, no? Kato na ako kaon para makapractice kung Pacquiao ba? Oh, kapuya siya mag-boxing ay! Uha ba dyan kayo? Uha ba dyan tubig? Ang gwapo ane, muulis ako sa balay ba? Magkuha sa tubig kay uhaw na kayo ba? Ibili na nila ko akong mahiwagang gloves, dire! Dire ra sigurin na ako na ibili, kay wak man pula yung tao dire, magkuha ng tubig! Dito ara nilakaw na si Berto. Ibilin pa ganyang gloves bay. Ako yung practice ani. Mag-practice nyo kong pagayo ani para ma-world champion ko ba? Sumbag-sumbagong ko ni tama ng kahoy be. Yeah! Oh, kapuya po. Uy, dili man dilalim pag mag-boxing bike. Kapi kayo niya. Hangak pa dyan kayo. Pero sige lang. Kaya si Dido, medyo ko makabalo. Gusto nyo ko ma-world champion ba? Nagdag ko akong mga muscle. Practice yung taman. Baliong ko ng kahoy. Ay, salamat! Nakadala na dyan kong tubig! Hala! Asang gloves dire! Wala ba? Dire ara man ito gibutang! Wala mo pula yung tao dire! Kinsa ka nakuha? Ay! Basig kita nga tukiro no? Kay gusto mong magbaksang? Basig nara to sa unahan? Hala! Kinsa man ron? Tama-tama dyan bay. Huwag pag ginabaling kahoy o. Kapi na dyan kaiba. Hala! Si Buknoy man ako! Hala! Siya din nakuha sa gloves! Gusto ba ni mahimong baksingero ba? Di dyan ni pwede! Dapat ako ra mahimong Pacquiao! Kuhaon na akong gloves! Ay! Nay! Abi na akong gloves! Uy! Bert! Nagutsama ka diri! Makuha man ang gloves, Noy! Ngano gikuha man na nimo? Imuha ba din niya? Si mama may nagpalit ani kay gusto niya mahimo kong Pacquiao. Pacquiao sa ibong mata! Akuha maganda nag-practice pa man ko kaganiya! Pataka ramang kag pangangkon da Berto. Tistingilag kuha dyan tib. Buko man dyan ka ba? Buksingirang di ako. Ang binabi! Akuha ba na? Buksingero sa imong mata! Kuhaon din ni mo. Noy! Ang binabi! Manumbag pa ka, Noy! Da! Tanawa! Ano yung doon? Baga ninong ka! Kasi ka manumbag pa ka! Di piyan na yung Nilakilak pa ka, tiwasan be. Hilak ni bay! Hilak ni bay! Kasi ka ito kasi sa mama na! Daga dyan bay! Sakit yung pinumong Pacquiao no!